Pre, kani nga video pre, uban-ubanon sa tamo kung asa ko moabot aning Davao City pre. Okay ra si mga pre? Og dili okay sa mga pre, pwede na pud ka mo scroll down diha. Kay kani nga video pre, ipakita naman ako ang dagway sa Davao. Pero dili tibok Davao pre. Naka-realize mo gud ko pre nga walay gamit akong cheese bag ba nga pang vlogging. Nagpalit gani ko ato pre no, kay para pang road trip pangingon ani nga mga style pre. Ug nakabalo ka pre, parta nang iganga aning Davao. Maong dili na ta mag-promote aning Davao pre. Kig magkadaghan ta diri pre, magkaigang man ta dinhi. Sa tinuod lang pre, pangit aning Davao karon pre, kay mga kurente dire pre gi-arrange na gyud nagtarong pre. Wala na gyud gubot tan-awon ba. Kay aron kung mag-burn out pre, makita dayon nila ang mga problema. Maskin kanay mong problema pre, makita na sa mga tigsubay aning kurente aning Davao pre. Bangit na jud kayong Davao pre, kay kung mag-burn out bitaw dire pre, mga 2 minutes lang pre mobalik na dayon ang kurente. Unya isa sa nakapangit aning Davao pre, kay dili na jud siya traffic dire pre. Kina-open naman to ang Bukana Bridge. Tuloy-tuloy na ang daloy dire pre. Kung ang oras ana na sa mga alas 10, sampak sa mga alas 3, pero pagpatong pud sa mga rush hour pre, mo traffic na pod pero gamay ra. Sa pod sa hinungdan pre, ngunong napangit ning Davao pre, kay nagpalibre mo gud sila bachelor din he pre. Ang mga trabahante uban pre, malibre na sa sakay. Mo na nakapangit diha. Unya sa mga highway pre, ug makita nimo diha, wala na kay nay basura pre. Ginahinluan yun lang tagadlaw-adlaw. Ang mga pasahero diri pre, dili na pod maglisod og sakay pre. Tungod na sa mga libre nga sakay dinhi sa Davao pre. Mao nga mga trabahante aning Davao pre, makatigom-tigom gyud, bahala gamay ra gud, at least makatigom gyud pre. Unya pagabot pod sa mga violation sa highway pre, grabe pod nila ka stricto dinhi. Maong dapat kung naa kag Davao pre, dapat disiplinado gyud ka nga tao pre. Mao ni nakapangit sa Davao gyud pre. Kanang giingon nila pre nga Davao life is here. Aw dili na tinuod pre oy. Kay kung makapuyo kag Davao pre, trabaho ang nagapangita nimo dinhi. Daghan kay trabaho dire pre. Trabahanting tapula na lang ang kulang pre. Maong dili jud kay nako ni ka-recommend ning Davao pre oy. Pangit kini dinhi pre. Ang mga karsada nila dire pre, pag bag-o lang mabahaan, pagkaugma pre, renovate dayon na dayon na mga mag-asikaso diha sa mga lapok, sa mga tubig. Unya isa sa nakapangit aning Davao pre, kay inagkagabi pre, grabe ni gud kasi pre. Basin pag magbaktas-baktas ka ng mga karsada diha nga partang kangiob pre, wa na gyud manghilabot nimo pre, mo nakapangit diha. Katong sa unang panahon pre ba nga pag maagi kag mga ngit-ngit, makulbaan yo ka basig dunggabon kag kalit. Pero karon pre, basin pag maghukas-hukas ka diha, maglakaw-lakaw pre, wa gyud mangunsa nimo. Amigas ray mo paak nimo pre. Mao ikaw diha pre nga plano ka magDavao, ayog dayon dire pre, pangit kayo dinhi sa tinuod lang. Mao kaning gitawag pre no, Davao life is here. Kay kung gibutang na diha Davao life is nose, wala oy. Samot ka pangit oy. Pero lahi pay ato pre, kani among sakay karon pre, kay sakay mo ni pre, di man ni matawag og lakaw, kay nagsakay man og motor pre. Nag-uban man ni Mads pre. Moadto na siya Vitalab pre, irang ipabasa ang iyahang mga result. Dinhira siya sa Vitalab, nagpa-check up pre nya. Libre pa jud pre di ba? Pangit kining Davao pre, kanong libre ba ni permente tanan dire pre ay. Mo ngay mong puyo re pre, pangit kay dinhi.